Uyag jogging eh. Abot, mga nagtawa nag-jogging noon. Ato, sa kakong simpuhan isa. Kakong simpuhan. Wow, ang gihapon ng ipaninggot. Wow, sa matigaga po eh. Wow, nga ning ita, takong kauban. Pero saan man, ako na anis, ulo na rin ako eh. Lord, kasi ko first ba? Nakalimin na ako eh. Inunan ako eh. Kameraman, isbo gamay kay murag namuso ka na. Hindi ko tuminaw. Langas maron, sa maron na ihamo. Ang si Androx mo din eh. Hindi siunas mo ako eh. Kami aga kurma oh. Patos pa. Kaon man siguro ni tili asam buang. Tuon ta nila eh. Drox! Uy! Lami ang kurma ni Drox ay number 81 ba yun? Lagi? Pamatos pa. Asa di kagikan eh? Gikan ko Q-Park lagi lagi. Padung ko ganun, jogging ko. Disyon dito. Gani hara ka? Oo. Ikaw ni mo no? Oo. Buntag pa ka? Oo. Tanaw gina ko matug si mo, puyog ka na ko. Gago! Puyo ko? Jogging ka? Oo. Magkawas ang sapatos? Okay. Nya, mag-jersey ko? Oo, sige. Sige, sige. Para Buntag ko. mo? Oo, buntag ka. Asa ka tong sapatos na ako, no? Gikan ra ba tos United Arab Emirates? Maom siguro ni. Ay, di ni maom. Asa ba gibutang ko? Lindot yung sapatos na ko ba? Dami kita na turbo. Lindot kita brand. Naan do gibutang dari mama. Uy, takram din ito. Sapatos yung lindot. Ay, sus. Dutar mi sapatos. Baga kay Spike. Ini kami tanan. Sapatos Androx. Gukod ba ka ito na ako? Dutar mi sapatos sa LeBron James ani, di ka gukod. Gago! Depende o resos, takilig po eh. Hindi totoo yan. Bola lang yan. Hindi ka ni sapatos ha? Tanawang tag ito ng Androx ron? Saan ito ng jersey? Yay! Sus! Daraw din akong jersey eh. Sus, kaning jersey ha. Kanapogi ko na MVP ani. Kana mga 6-footer, sus! Di ka pala ka eh. Tagaan na sila nga. Sus, size tip na ako. Gago! Tuong ko siyang Androx eh. Naon tagi na yung kalaki. Jagay, pangita niyo ha? Drox! Ang abim na ko gibiyaan ko ni Drox ko. Disuna ba na ako Drox? Monsters, manipakyo, di ka hukod ang Drox. Wow, na yung rockets. Ano Joy? Ano ba sabi? Oh. Ano ba? Ato na? Oh. Ay, asa mo ka? Mamatira mo kita. Ay, ano yun? Ang mo nagsibo. Ha? Sino? Diniro ta? Oh. Gago! Abot na tanto ha. Ya? Hindi siya na, paling to na karoon. Paspasi, daga may pinanaan na ba? Doon tayo lang, may motor. Tara na lang. Ano motor? Uy, motor. Balik ka na kayo. Tingin tumuturo. Ang takang bagagi. Ati dak tama ni Androx ta. Uy, giray. Bantay na kito na, ipadungos ka na kids. Manaman. Kapit na, tubang na to. Kasi ko na kids. Ate kadako ni skila na oy. Uy, pagpipit ko na ni Mag. Ang nga ni Lord. Dakmo niyo mo ron. Tarong ha. Huh. Puyom din yung buhata oy. Padung na ko dyan sa kids. Kapit na tabi yan na kids. Tanay. Ikaw na ba? Yung nun yun, no? Apa sabi? Isa lang, buwangan ni mo. Ang agi-agi ra mo kalawi. Nakakaog tilas. No, naglakaw. Nakalaw kami nag-jogging. May padung dyan. Ayaw ko yun mo. Uy, ka na mo lang? Uy, ano ba? Kulis ka na mo. Magsapatos. Kinilas to. Magsapatos. Ayay, nakikap yung burger na. Kalaw damhag. Amo, Diyos ko kwada. Burger gini ay. Gago! Jogging pagka-apil rin lang. Taya ni mga totohan. Sige na mo diya. Masa ba? Langas mo. Nung asit di atay. Kumangon ako biya. Si Androx mo dinig si Busrak. Ang kau sudah. Oy! Busrak! Androx! Ang Androx, sipa kayo.
Sigag mata ni Tutski oy. Siya na yung tama to, sir. Piyawan ko gamay na, kids. Kuyawan man gani ko. Ali Tuts. Ali, Tots. Siya, pila mo, jogging ba? Sus. Tara ba yan? Huwasan ka Tuts. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Ah. Uy. Ali, ay, Tots. Indutan ninyo kuan diha nga pasira sa tanin nyo nga kamo ra man duha. Ali, Ayo ano man abtan na ba oy? Ang tao namin nag-jogging, dre. Buntag kami. Di ka mo kuyog. Kuya ko nya pero sinilas mo ko. Ay lang. Tos, Di ka maluthan na. kamutahan na na. Pasira sa tabi. Oh. Kanya may saktong pahangin mo. Papila siguro, kids. Lamihan na na, kids. Pahangin na. Okay ra man ko, di ko malutan na ni. Ang ali, diri ka. Diri ka. Oh, lamihan ko ano eh. Gago! Ang jogging to, sa. Oo. Shit, kasama mo jogging. Di kinyo eh. Bako di siya, kita. Di Pagwapo na sa sa boy kay. Kani haragi mi diri Tuts. Pagwapo sa kay na chicks ba? Agi ganin niyo uy. Kalang Kani chicks. harami diri eh. Ay, chicks. Sus. Yeah, chicks. Di na sa bugay. Idol. Gi ka mo mag labi idol. Lambi kay na inyong panda da. Sige, ta pagwapo to. Ay, mga chicks ko. Moses. Loy, tanaw ko to mga chicks. Hala mo ram ning nagboxing siya. Jogging ram tamo ram kang nagboxing. Ay warm up na. Kondisyon. Mga kondisyon. Mani Pacquiao ni sas may Ano? gusto. Ay, Di parang ko buang. Pero mo daplin. Gusti oh. Na. Buang ina. Pero oh, agi. Una na. Banga ni Tuts king. Karsada nang may barko. Uy. Ano sa mo dia? Di na. Oh, ay sabayan na to ni. Lalo ba? Lagi. Ang barko nakuha. Kaliyong. Didagan ang barko. Buwang ko. Inaas ka sana. Tayo. Saan kayo ko ato sa loob niya? Barko to lang. Rigas ko talaga. Uy, ay. Kaya. Oo. Ang aeroplano. Ano Padung. naman? Pupo ya. No. Buwang nga lang ito. Mong tawag. Atay, yung bitman. Ano ani ni oy? Langgam. Di naman ni maayo. Gabay na. Uy, ano? Ha? Tuwan na? Jogging ba to? Jogging to eh. Tawa ni. Ayun, nung gabon ni nato na kids. Pagkinahiyan ka tagdagan na yun. Sige naman mo panglibak nyo no dia anga. Murag jogging nga ni. Lupig mo miss power ni mo to soy. Gago! Sakak yung tama na kids. Hindi ka naman mo eh. Sa guko power. Oh. Maginihinay ka tagsibat eh. Tanaw yun. Nangihinay tagsibat. Touch! Oh, touch! Asaman mo? Balik kami! Ay, balik kami. What kami niya? Hindi ka ni magtama eh. Abot lagi Di na. mada. Ato sa mi. Tapi kayo na. Huwata kami, huwata. Balik mi ron. Bian mi. Oh, kayo. Nay, tapi Oh, kayo, sir. Balik. Balik kami. Asa naman mo ya? Ay balik mo diri. Nga. Oh, may pagsakas rabis oh. Lami kayo. Sus. Muna. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang hinamahal ko? Bunal, mga tayaon. Shout out ko ni GC di Parine og ni Julius TV og ni Kirby Kapul taga Look Bunal diha boss. Bunal, boss. Shout out kay kong Renwell Malakaste Tagaluyong Tuburan. Wala ang gwapo dia bunal ya do. Shout out din kong Ivan Batulan taga Tabok Maslog. Wala ang gwapo dia bunal ya do. Og shout out ko ni Maritel Langgido. Nga to aron sa gawas, bunal diha. Og sa mga Uwano family nga taga Barangay Bulacau Pardo, bunal mo diha mga Uwano family. Og sa mga Bacalso family nga naa sa Inayawan Pardo, bunal. Og shout out ko ni Ariana Jean. Nga karon nga na masahero taga Maslog na. Bunal ni Ariana Jean. Chillax. Og salamat dahil sa pagtanaw sa video og atangi among video nga umaabot pohon. Og ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa among YouTube channel og follow sa among Facebook page. Og like and share. Ayaw kalimot. Daghang salamat mga katayaon. Thank you. Thank you. I love you. Sana all na ay uyab dito sa gawas. Basta kwartahan pangit ka, sutunra ka.